pagkaanindot nga sudungot sa lungsod nga nagakatigom sa ngalan sa Eucharistia nagkahiusa sa ngalan sa Eucharistia nagkahiusa Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, mayong buntag ngayong tanan. Ang adlaw Miyerkules ay kanapulog usa nga semana sulod sa tuig. Atong ihangad ngadto sa langit ang atong mga pangamuyo unta magmatinud-anon kita diya sa atong pagpadayag sa atong gugma kaniya ug sa atong isig katao. Ug aron kita maandam sa pagsaulog nining Santa Eucharistia, pangayon ta kaniya ang iyang kaluoy pasaylo sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanan nga mga angheles ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadoon ta kita niya nga to sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, among kalauman ug kusog. Kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang lingkod pa. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa dihang hapit na bayawon sa Ginoo si Elias ngadto sa langit, pinaagi sa usa ka alimpulos. Nagpanaw si Elias ug si Eliseo gikan sa Gilgal. Unya si Elias miingon, hangyoon ko ikaw sa paghulat dinhi, kay paadtuon ako sa Ginoo sa suba sa Jordan. Apan si Eliseo miingon, samtang buhi ang Ginoo ug ikaw buhi usab, dili gayud ako mobulag kanimo. Busa na ngadto silang duha. Kalim-an katawo sa pundok sa mga propeta nangadto usab ug mibarog sila halayo kang Elias ug kang Eliseo. Samtang silang duha nagtindog daplin sa Jordan. Unya gikuha ni Elias ang iyang kupo ug gipilo ug gihampak niya niini ang tubig. Ug nabahin ang tubig ug milatas silang duha. Sa dihang nakalabang na sila, si Elias miingon kang Eliseo, unsa may buot mo nga akong buhaton kanimo sa dili pa ako kuhaon sa Ginoo? Ug si Eliseo miingon, buot ko nga maako ang duha ka pilo sa imong gahom. Ug si Elias miingon, lisod ka nang imong gipangayo. Apan kung makakita ka kanako samtang kuhaon ako gikan kanimo, matuman kini. Kung dili ka makakita kanako, dili kini matuman. Ug samtang nagpadayon sila paglakat ug pagsultihanay,
Sa kalit may karwahe nga kalayo, nga giguyod og mga kabayo nga kalayo usab, mipataliwala kanila. Ug si Elias gibayaw ngadto sa langit, pinaagi sa usa ka alimpulos. Nakakita ni ini si Eliseo ug misinggit siya. Amahan ko, ania ang mga karwahe ug mga kabalyeros sa Israel. Ug wala na niya makita si Elias. Unya gikuha niya ang iyang bisti ug gigisi niya kini sa duha ka bahin aron pagpakita sa kasubo. Gikuha usab niya ang kupo ni Elias nga nahulog ug mibalik siya pagbarog daplin sa Jordan. Unya gihampak niya ang tubig sa kupo ni Elias ug miingon siya, hain man ang Ginoo, ang Dios ni Elias. Diha-diha nabahin ang tubig ug milabang niini si Eliseo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Pagkadako sa kaayo, O Ginoo, nga imong gitagana lang kanila nga nahadlok kanimo, ug nga kanila nga nagadangop kanimo, imong gipakita sa tubangan sa mga tawo. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan naglaom sa Ginoo. Gitaguan mo sila diha sa landong sa imong atubangan, gikan sa daotang laraw sa mga matarong. Gipanalipdan mo sila sulod sa imong puloy anan, gikan sa pangaway sa mga dila. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Higugmaa ang Ginoo, kamong maunungon kaniya. Ang Ginoo nagamping sa tanan nga makanunayon, apan nagabalos kanila nga nagmahitason. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Alleluia, alleluia, wikain mo po, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maana kaninyo. Manosap kanina. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sa malat ni San Mateo. Himayaw ni Ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingon ninyo niini pagbuhat,
dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Busa kun mohatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugero, sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabus, himuan kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himuan kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw pa nag-ingon sa mga tigpakaaron ingnon, gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinaguga o diha sa mga eskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka, sulod nga to sa imong lawak, unya takpi ang pultahan o pagampo sa imong amahan nga dili makita o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom ug panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung nagpuasa ka, ang hilamos ug panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka. Gawa sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Unsa nga kamatuoran nga gipadayag dinhi nga kanato ug kasagaran man nato nga natudluan no gitudluan sa kalibutan nga katagag importansya ang unsay makita no sa gawas. Unsa may kamatuoran nga nagpaluyo niini nga matuod gayon nga ang kalibutan nagtinguha nga daygon gyud sa tao ang unsay iyahang makita sa gawas no? Dili man na nato na malimod no kay mo may nakita sa gawas kay matud pa gigantihan ka na gigantihan na kita no do na nay nahimuot do na nay magdaig no? Do na nay mahatag nimo og importansya kabantay mo nga labi na gyud ning panahon na karon kung mahimo ihatag ang labing maanindot no ang face value no kay mao man ay sukdanan sa acceptance recognition no? Pero sa ikasubo lang gyud nga dili man gyud ingon niya ang paagis Ginoo ang unsa may dili na hinuon makita. Mabitaw nang mingon ang Ginoo nga Ginoong atong Ginoong Hesus nga ang matuod nga pagsimba mao nang pagsimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao man nay dili makita kay espiritu no. Mao naman nay dili hinuon makita nga dili ang kamatuoran ang makita mao man hinuon ang bakak. Unsa man nganong magkaha mga igsoon tungod kay unang gyud bugat gyud kay nga rason nga kita nay naningkamot kung maningkamot gani ang tao nga magbuhat na gyud gani siya sa kutob niyang mahimo ang iyang kusog nahasakad sa iyang kapasidad lamang doon na biyay mahimo yun doon na biyay makita
Pero kung dili gani iya sa Ginoo, mapawong yun. Fake. No? Falsos. Mo nang mingon nga scam, no? Dili gina tinuod, dili legit. Basta ang ato ang kinaugalingon lamang atong paningkamutan. Try to be honest, no? Maningkamot ang kutob sa mahimo kung wala kitay atua. O namingon nga spirit and truth kay kana mahatag oro man nay mahatag sa Espiritu Santo. Kung bakante basiyo ang atong kaugalingon mo nang mingon bitaw nga self-emptying basiyo nga we allow the Spirit to use us, no, tugutan nato ang Espiritu nga mo gamit nato, mo puno nato sa kusog. Lahi gyud, dili gyud fake ang makita. All sinceridad ang unsa gyud tinuod kana manang magampo ta nga Ginoo gamita ko suwaya na to og hawas ang tanan, and then allow this spiritual power no to use in us. Manang bitaw mingon ta life in the Spirit, life in the Spirit. Manang hustog yung kinabuhi gyud nga diha gyud sa pagiya tabang gyud sa Ginoo. Amen. Magampo kita karon ngadto sa Dios sa kamatuoran, ang Dios sa gugma, aron magmatidun-anon kita diha sa simbahan o diha sa kalibutan ug tiunay nga mahigugmaon nato nga unsay gihigugma usab sa Dios. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang simbahan matinud-anong mutuman sa iyang tahas ug misyon sa pagbag-o sa ingon si Kristo sa tataw masinati sa tanang tao. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga kaparian ug mga reliyoso makugihong musangyaw sa ebanghelyo pinaagi sa ilang masaksihong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa lokal nga katilingban magmatinud-anon ug magmanggihatagon diha sa ilang paghago aron mabatunan ang hustisya, ang dignidad ug ang kahiusahan sa katawhan nga ilang gipanaaran nga alagaran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabug-atan sa ilang pagpuyo makakaplag og sa talagsaong gugma sa pag-atiman sa Dios pinaagi sa mahigugmaong pagtagad sa ilang mga kabanay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga imong tangisipon nga tapos mapuslanon alang kanamo ngang halangdon Teopelo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangamatay makatagamtam sa tunhayng kalinaw sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Dios among amahan, tabangi kami sa paghigugma ug sa pag-alagad kanimo diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Pinaagi ni Jesus nga mao ang among dalan nga naa kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon Dito sa
makapahimot kanimo. Diutay lang kini halad ko karon apan kinasing-kasing. Nagwang nila ang vino sa Diutay lang kini halad ko karon apan Cancela para nosotros bendita de salvación, bendito sea por siempre. Mga igsoon, pagampo kamo ra ninyo ang ako nga sakripisyo, dawato ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawat ulong tas Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa kapuslanan sa tibuking santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niining paan ug bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang Santa Eucharistia magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Dios nga tunhay magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imong kaming giuli nga na sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa mataro nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga angheles, mga santos o mga martires sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hulong na pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahintasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, nipikas umihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Nipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini
og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Si namatay. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalag kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuanga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leon XIV among Papa, ni Alberto among obispo sa tanan nga mga pari. Hinumdumi sa mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Lagda silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo ang kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang esposo. Uban sa mga apostolas ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila among ikaw nga dahigon ug among ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatag na kanimo magkagagahom nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Itudluan kita ni Jesus sa pagsangpit sa atong amahan sa mga pulong. Amahan na mo nga naka sa mga langit, Pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang galano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw, nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kay mo man gingharian, nagahom kang himaya, hangtod sa kahangturan. Sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manosab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-inig sa unay sa Espiritu, nagiya ka nato sa kalinaw. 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 Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala. Bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko nga imong kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang, mamaya ko. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping unta kanato ngadto sa kinabuhing dayon alang kanato modawat niini. Amen. O Amahan, ampingi diha sa imong ngalan sila nga imong gihatag kanako aron mausa sila maingon nga kita usara nagingon ang Ginoo. Magampo kita. O Ginoo, kining Santa Eucharistia timaan sa kahiusa makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. manalangin kaninyo ang magagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santa Eucharistia, dada ninyo ang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Malipayong adlaw Miyerkules.